Hi guys, ug hi mga kaati diha. Lain na sang adlaw nya. Today is Saturday, February 12. Bugno na sad ta sa tuang mga buluhaton karon guys. So atong ipuson ang atoang mga gipanghugasan. Ato na ning ipuson guys kay para kuan dili siya maabugan. Ato ning trapuhan guys kay basa-basa pa man. Unya ikahuman atoan ning hipuson kay para gamay na lang ang mga butang-butang diha nga makitaan nato sa tuang banggira. Unya ato ning ibalik sa ilahang butanganan dito sa kabinet. Mao ni ang atoang gigamit pag festa guys. Dipatuo pa man ni kay aron mauga-uga. So karon manghipos na sad ta guys. Tabangi ko ninyong panghipos guys ha. Kahuman ani panghipos guys kay manglaba na pud ta. Daghan kay taglabhunon. May lamag dili mo undang ang kuan guys tubig. Kumusta man mo guys? Okay na mo diha? Nahurot na gato ang sudan guys. Awa pa din na gamay kay na lang nahibilin kay ato akong gikalingawan og kuan sudan pag human sa pista. Maghimot ag hagdan guys kay di man ta kaabot ang kabinet guys. Mura tag Spider-Man ani guys. Mura tag Spider-Man kat-kat. Ako sa guys kay na ha.
Daghan pa kay taglabhanan guys. Tuwa lang ning kutob lang sa ato ang mahimo karon guys og laba. Ato lang unahon ning color guys. Ug manglabata di color guys kay kinahanglan nato i-check nga kuan makaila man ta sa to ang sinina kung kining sininaa mulubad ba ni siya kay sige naman ta manglaba. So kung naay mulubad ato yung ilain kay basing inighawas na to gikan sa washing wa na nalubadan na tanan natong kuan natong sinina. Mahal ra ba sinina karon guys, gawas og ukay-ukay ang atong paliton. Nya kala sa kwarta kung malubadan na tanan atong sinina, mamalit na pud ta. So imbes maka-save unta ta, malit tagkuan kay tungod lang sa nalubadan nga mga sinina. So kana lang sa unya na sa nato balikan lang sa nato ning uban. Kani nga to ang washing machine guys ba kay dugay na kay ni siya guys. 2004 pa ni siya napalit na to unya tanawa guys o ang iyahang kanang dryer gani kay nagabok-gabok na gani iyahang cover tungod sa kadugay na guys ba. Na o gabok na jud siya mabali na jud siya dali ang iyahang cover. So mao nang ang kaning dinhi sa iyahan na yung spinner, dili ni dryer, di na nasayop dahil kong istorya guys. Ang spinner niya, dili na kaikot gamit kay kuan ka ng, ang iyahan ganing, mutuyok pa ni, pero dili na kaikot mo gamit kay lisod kay siya i-drain. Kay nga to ang kanang, tungod sa kadugay niya guys, pila naman ni katuig 2004, niya 2022 na takaron, 4 plus 6, 6 years. So mga 16 years na pud di ay ni siya guys. Murag 16 years. So dugay na kay siya guys unya. Ang kaning ato ang para drain ani guys kay naharos na pud gani ni unya. Natay improvise nga para drain diri. So kung mag-drain ta ato aning kanang ato ning hubuton kaning ato ning birahon kaning nylon nga gi kuan dinhi gi higot. Sumudrain na gihapon siya unya mugana pa man gihapon diri ang atong washing mo nang dili ko mamalit hangtod nga di ni siya maguba kay sayang man pud kay mamalit tag bag-o unya pwede pa di ay kaayo siya magamit pagud siya guys nang bilib kaayo ko ani niyang kuana kaning washing machine baratura ni sa una 3,900 kapin ni nako palit nga cash unya karon pila na gud ni siya karon guys. Ringon anak ka, dugay na gid siya guys no. Bawi na kaayo taan ni guys ato ang pagpalit. So atoan na pong atong i-drain tanawa di ba inig-drain kay akong birahon dinhi. So mugawas ang tubig. So ato sang pagawson ang tubig kay nagwaswas pa man ta sa tuang kanang butangan nagsabon. So mahurot ni nato og kuha ning tubig ani. Ato na pong butangan tubig din butangan na sa nato og powder. So mag-standby gyud ta aning binira guys hangtod mahurot ang tubig kay og ato ang buhi aning nylon ani kay mo stop man ang iyahang drain. Mao nang magsige tagbarog dinhi hangtod mahuman ang iyahang pag-drain sa tubig. Okay, nahurot na ang tubig. So daghan naman kaayo ang atoang kanang giluno dinhi guys para malimpyo siya inig sabon nato ato alang hawasan. Kanilang mga dark color ang atoang ihawas. Kaning mga jacket nga ani iulahi lang ni natong
darker nga color. So okay na ni ato ang paagasan sa para atoan ang butangag sabon. Magkuha sa tog sabon guys. So magsugod na sa tagtigom karon guys kay para palit na to bag-o nga washing machine kay kani siya tungod sa iyahang gidugayon wa ta kahibaw og karon bang tuigan ni mo surrender kay dugay-dugay na baya niya at least inig ka surrender niya na atay hinay-hinay nga natigom para sa iyaha so mag-separate ta og butanganan o kanang coin bank ba para washing machine hinay-hinaya na tughulog kay ang washing baya karon kung kuan kay kung maguba ni siya guys kay nagplano ko ba nga dili na ingon ani ang akong paliton kato na siyang na dryer ba so basing mga kuan na kapin mga 30,000 siguro na siya so at least may tagdi siya mo surrender mga usa ka tuig or mga usa ka tuig ug tunga kay aron ang ato ang coin bank nga isud didto para sa iyaha pagpalit og kanang bag-o nga washing machine makaabot na og ingon ana so mo save ta og kuan mag-target ta og 30,000 para sa bag-o nga washing nato puhon guys ato lang kada buwan ato lang hinahinayan or depende og kada semana ba ato ang hulugan dito basta target ta nga sa usa ka tuig na atay matigom kay basin within this year lagi ni siyang kuan wa ta kahibaw ba at least nanatay kuan kanang nanatay ikapalit o surrender na ni siya sumura na ni siya og antique guys so antique nga washing machine magwaswas na punta sa atong nilabahan guys akong giuna ang beddings kay aron mauga
tingog-tingog na ang langit guys kay nagdugdog na, di ba, kamuuan ron. May tagdi sa muuan kay para mauga ang atong nilabahan guys. Mauga tong atong beddings ba ug habol nga gilabahan. Dito sa atong lagkaw, ako misusi, ako miduaw. Wa pagyujutan kadaot, sulod sa dugay ng mga anak. Abi ko og naguba na, unya na tunas og nawala na. Nagpabilin sa gihapon ang kaning saksi sa gugmata. Dito na tao ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang lagkaw ay handumanan sa gugmang gipanumpata. Dili na to hikalimtan. Katong himayang atong gisawan, kay dito atong namugna unang kalipay hilabihan. Dito na tao ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang lagkaw ay handumanan sa gugmang di panumpata. Dili na to hikalimtan katong himayang atong gisawan, kay dito atong namugna unang kalipay hilabihan. Ato na lang ni ikanta guys ang ato ang kakapoy kay aron mawa ang ato ang aron ma-enjoy sa ta sa tuang pagpanglababa. Bahalag yabag akong tingog guys ha. Ato yung pataod-taoran kay butangan ato ning fabric conditioner. Atong kantahan kay para mupilit og tama niyang humot. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko, makuha mo pa kayan, ako'y hakan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kahit maputi na ang buhok ko, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Puti-puti na ba yan akong buhok guys? Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig
maputi na ang buhok ko. Kahit maputi na ang buhok ko. Baligduha gyud ka kantahan ang atuang pagpangwaswas, guys. Murag way nahitabo gikanta-kantahan na lang. Ana na natong buhaton kay para makalimot ta badi manakit atong likod. Ato na po nangihayhay. Nagyud kayo ang langit, guys. O maintag di pa na mo bundak, guys, kay na nga to ang duha ka buok kuan, guys. O kana baga ra ba kay na okay nang habol na okay nipis-nipis na siya, pwede ra na nato ihanger. Butang nato dire apil sa sulod. Tanawa ang kuan, guys. O sus Ginoo, pagka ngit-ngita nagyud na anay pipila ka taligsik. Tanawa ang dagat, guys. Kuan kaayo nagdagtum pud ang dagat. Kanang atbang diha kay buhol na siya, guys. Dili na to maklaro ang buhol kay murag gauwan na po dito sa buhol. Nawa o. Kana diha o dagat man na unya. Diha sa unahan di maklaro ang buhol. No, may untog di magulan uy. Ang atong nilabahan, guys, kay atuan na lang gisulod dire o. Nakatuto naman siya dito sa gawas. Unya ug naa na siya ito diha nga gamay, pwede man na nato anamo nato og map kay aron dili mo baha diha sa tuang sawg. Atuan na lang yung gisulod, guys, kay ang uwan kay ni aksyon man og kusog unya ug di nato hipuson kay ang fabric conditioner nga ato ang gibutang ana ma-wash out unya. So nakadesisyon ko nga isod na lang gyud nato diha. So hasta ng baga, guys, nga kuan kanang bedding sa ato na lang gikuha kay sayang kay lagi ang fabric conditioner unya labong gaan-gaan na siya ug pasagdan nato didto nga mauwanan. Imbes humot manimaho na unya ini kauga unya mubugat pud siya samot kung mauwanan na sa didto. So gikuha na lang nato daan kay labong kanang wa pa kaayo ni kusog ag uwan ba. Gutom ko pang laba, guys. Ngaon ta, guys. Paniudto paninako kay kuan wa pa late
man ko nag-breakfast ganina. Gibati ko kagutong tigduko-duko nga ang laba guys. Ni one yun. Alauna medyana guys. Ang atong sudan kay kuan katong pork steak salin pa ni pagpista. Gamay na lang ni nahimong laba guys oy. Ang akong pares kay wala dire. Tuwa siya sa kuan, tuwa siya sa balay sa iyahang parente nga naara po dito ba sa daplig dagat kay na may bisita nila nga na sila bisita taga syudad kanang kauban ba nila mga shooters katong iyang parente wala man naghikay pag fiesta kay gituyo nila nga karon ra sila maghikay nga Sabado kay ang taga syudad dili man kay gayon o pamista kung ting trabaho. So karon nila giheld ang ilahang pista. So tuwa karon ang akong kuan kanang partner, tuwa dito akong pares. Kay di pa adto sad siya kay aron tabangan nilang abi-abi ba. Tabangan nilang entertain. Nga wala lang ko ni kuyog dito kay daghan na gitag lamhanan. Pagka last weekend baya kay wata kapang naba kay naglaag ta nga wata na hinayon sa atong atuan kay gauwan san. Murag kada weekend naman ni mag-uwan guys oy. May gani kay wata galaag karon. Nya na lang gyud ta manglaag og kanang klaro nga init ba. Mao to nga last week wa ko kapang naba kay kuan naglaag lagi ta. Na nagpa-cleaning sad ko sa kuang tiil adto. Pero kung makalugar ko niya kay kuan man to, stay in man to ng bisita, ugma pa man sa ugma nga Domingo adto, ugma pa mauli. Di na mo ko makamaong istorya guys. Gigutom na guys. So, ang mga bisita, ugma pa manguli. So, mag-overnight dito sila sa daplig dagat niya. Mahuman ni ato ang trabahoon there's balay kay napabaya tayo gilabhan na pa dito'y waswasanan to asa washing ato tong hawasan din. Ang mga puti, mauna lang po atong isunod kay huluman na lang nato. Bahalang ugma na nato waswasan kay para mga kuha ang buling. So, basig makaadto ta dito, akong ipakita ang view dito sa daplig dagat nindot baya dito guys. Na ako na kuan dito kanang lechon baboy. Nga, hula-hula ko ganina ba nga nami ang taikaon ang panit sa lechon. Nga ako kung nahuna umuadto ko nga akong labahanan daghan kaayo nga wa nalabihi. Bahala na lang ng panit sa lechon guys o basta kayo nakalabata. Basta dahil napay nahibilin karon kay ang bisita nila mga wala kaabot og napulo ang bisita gikan syudad. Unya kanang uban nga bisita guys nga kauban nila sa shooters kay karong gabi ni volunteer nga sila magluto-luto kay ganahan man na sila magluto-luto. Luto baron silang mga larang, mga anak gani. Ni uli bitutog akong pares ganiha kay gakuha og sili kay naman may sili da sa likod. Nagahimo man dahil kung sila ukuan dito kanyang kinilaw ba isda nga kinilaw naghimo sila niya nangita silang sili nga daghan man tag sili diri sa likod ako man ganing giingnan nagako ang pares nga dadi og siling demonyo. Kaya siling demonyo pertibe nangalanga guys.
Pero nagdasad siling demonyo, pero nagdasad siya atong siling nga kulikot kay ug di or matabang katong siling demonyo nga makaluha-luha unya sila inikaon. Pero nagsulay gyud sa dala og demonyo kay basin di naiganahan jud og perting halanga. So nagkilaw to sila karon og kuan. May naka-nindot sa guys ba kay ang mga bisita kana ganing dili kayo ta maipog ba kay kanang kuan pud ba kanang feel at home pud kayo nga bisita ba mao na nindot kayo bitaw guys nga kung naa kay bisita kay kanang feel at home jud ba kay ug di gud sila feel at home kay maikog ta nga magsige tag entertain nga murag mabalaka ta og okay ra ba sila ingon ana so nindot jud tong murag suod-suod ba kay ma-feel at home naman sila unya kana ganing kuan na nga di na kinahanglan nimo tunulang tubig ingon ana kung gusto sila mo inom og bugnaw mo kuha lang sa kanang dispenser kay kanang mag-ipis kanang dili na bitaw nimo kanang serban sila kay kanang maningkamot ag ilaha ba kay feel at home lagi mo na nindot ingon ana basta unya kung makalugar ta adto ta didto unya kung takita ninyo. Pato sa inyong tumason ang akong kaon guys ha. Sige lang kung tabi diri. Manakog kaon guys. Salamat kaayo sa inyong pag-uban nako karong adlaw sa tuang pagbuhat sa mga buluhaton nato karong adlaw guys. Unya, please watch more. Sa mga bag-o sa ako ang channel, palihog po subscribe, like and share. Thank you. Bye-bye. Bye-bye! Bye-bye na si Yumi, guys! Bye-bye na mo, Yumi, guys! Oh, bye-bye na! Bye-bye! God bless!